Bibisita si Vice President Sara Duterte sa mga biktima sa linog sa Davao Occidental ug Sarangani Province atol sa Father's Day. Personal nga gikumusta ni VP Sara ang kahimtang sa mga biktima sa magnitude 7.8 nga linog sa usa ka eskwelahan nga gihimong evacuation center sa Barangay Nuing sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Bibisita sa pambise sa evacuation center sa Barangay Mabila sa Balut Island, Sarangani. Sa Glan, Sarangani Province, gisuta sab sa bise ang kahintang sa mga pasyente sa Sarangani Municipal Hospital ug gikumusta ang personahe sa Philippine Emergency Medical Assistance Team Field Hospital ug gikumusta ang mga padayong nagtinir sa evacuation center. Mitambong sab ang bise sa 57th Foundation Anniversary sa lungsod sa Maasim, Sarangani. Sa matag pagbisita niya sa nagkadeang lugar, mitimbaya ang bise sa tanang amahan atol sa Father's Day adlawng Domingo. Una na nga naghatod og food packs ug hygiene kits ang OVP Disaster Operations Center sa mga nalinugan.